Gibaha ang pipila ka mga lugar sa Southern Cebu epekto sa pagkuso-kuso ni Bagyong Basyang niadtong Biyernes. Atong sayran sa live report ni Nico Sereno. Nico? Yes, human sa pag-igo ni Bagyong Basyang nitong Biyernes, misuroy ta sa pipila ka bahin sa Southern Cebu pagsusi sa nahimong epekto niini. Sintaon Ginoo, ayaw intag palabihe, undag na intawon. Kita Ginoo ko. Murag mulutaw na akong rep, ane. Kuha kini sa barangay Mantalongon, Dalagit sa pagkusukuso ni Bagyong Basyang. May overflow ang sapa, maong naapektuhan ang pipila ka mga pananom sa giilang vegetable basket of Cebu. Gianugnan pag-ayo si Ginang Sari sa iyang mga pananom, naglakip niini, repolyo, sayote ug sibuyas. May party pa sa iyang yuta nga naglubog sa tubig pagbisita namo ni adtong Sabado. Kusog kaayo oy kay ang kaning amo ang mura na gyud siya og dagat. Kay pagkuan na mo kanang pagtan-aw pa nako kay naram ako dito sa tindahan sa Atbang, mura na gyud siya dagat. Igo na gyud ko ni anawan na goodbye na gyud ako ang mga tanom aning ripon nako. Murag dako-dako gyud siya og damage. Matud sa mga residente, dili kasarangan o dili normal ang volume sa pag-uwan nga ilang sinati atol sa pagkusukuso ni Bagyong Basyang. Panghinaot lang nila karon makabangon human nining maong kasinatian. Si Noy Romulo, busy sa pag-ayo sa kawayan nga taytayan duol sa iyang balay. Nahusno na kini, maayo na lang kuno kay wala na anod kay iya mang gihiktan daan. Diri sa bridge, mga kutob sa dako diri. 230, mao pa ni siya pag level sa tubig. 230. Quarter to 3, dito na sa among kanang sahig na mo sa balay. Aning biyakwit na mistaas. Samtang kuha kini sa sitio Canuga, Barangay El Pardo, Bolhoon, Biyernes sa hapon. Kusog kaayo ang bulog sa tubig gikan sa bukirang parte nga misanap sa kabalayan. Nakasinati sab og pagbaha ang sitio Tubigan nga matud sa mga residente katapusang nahitabo ni adto pang pagbagyong Odette ni atong 2021. Moabot sa 20 ka mga panimay sa maong barangay ang gibaha. Ang mga gamit amo tang gisib ba, mga washing machine. Nya kanibuto naman re. Pag bira sa baha nga nakastock ditong puno na kusog na kay ang flow di. Mukusog ang ulan niya, way laing kagawsan kanira man dinhi. Unya gamay ang ato ang kuan emburnal muna nga tungod ka kusog sa ulan mo kuan muna mo awas gid siya. Duna say nasinati nga landslide sa atubangang bahin sa Bolhoon National High School. Ug human sa bagyo, wag tuo ang pagpanglimpyo sa mga apektado. Sama nining sa usa ka balay sa lungsod sa Alcoy. Samtang pagkasabado sa buntag, nakalarga na sab ang mga barko nga gipanggaid tungod sa cyclone wind signal. Gihangop kini sa mga pasahero nga pipila ka adlaw nga na-stranded. Ang uban gikan pa ni atong Miyerkules sa gabii. Safety of all the passengers and of course ang mga sakyanan no kay karga baya siya. So 6 bi among mga sakyanan so basin makabayad mi sa company. Agapon dili may kayo ingong bawod kayo. Dili lingid palargahan na pa sa safety ba. Sa lain-lain nga mga LGUs nagpadayon pa ang gihimo nga assessment nila sa kinatibuk-an nga gibiling danyos ni Bagyong Basyang nga nahimo na sad nga LPA pagkahuman siya pakita siyang kabangis sa Southern Cebu. Ses? Daghang salamat, Nico Sereno.